picture there. Ug karon, napo istorya. Ang uluhan sa akong istorya, damgo lang di ay. Sulat ni Anita M. Gomez o gidibuho ni Virgil Bob Gomez. Nakatulog si Dan human sa iyang pagtuon. Sa kalit lang, nakadungog siya og usa ka tingog. Lain na usab nga tingog ang iyang nadungog. Ug lain pagyud nga tingog. Gisundan pa kini og lain pang tingog. Misamot na gayud si Dan sa pagkahadlok sa dihang lain na usab nga tingog ang iyang nadunggan. Mihilak na gayud si Dan sa labihang kahadlok sa dihang nagdungan ang tanan sa pagtingog. Midagan og biga ko si Dan sa iyang inahan ug mihilak kini. Mama, nato kayo ko sa akong mga nadungog. Unya, gidala ni Mama si Dan sa gawa sa ilang balay. Iyang gipakita ang gigikanan sa mga tingog nga iyang nadunggan. Mao kini si Mingkay, ang buutan nato nga iring. Matod ni Mama. Timbaya ni Mingkay kanila. Kini usab mao si Maya, ang langgam nga nagpuyo diha sa sanga sa kahoy. Miingon si Mama. Gipadungog ni Maya kanila ang iyang kanta. Kana mao si Brownie, ang sumugan nga iro. Ingon ni Mama kaniya. Dan, mao ka na ang motorsiklo ni Manong Isko. Tudlo ni Mama kaniya. Nakalingi si Dan sa pagkadungog niya ni ini. Dan, mao ka na ang tingog sa jeepney nung Ben. Matod ni Mama kaniya. Nalipay kaayo si Dan sa iyang mga nakita ug nadungog. Nawala na ang kahadlok nga iyang gibati. Ma! Sakay ta sa jeep! Singgit ni Dan. Yay! Apan, sa kalit lang, naabli ang pultahan. Usa ka tingog na po ang nadungog ni Dan. Anak, bangon na, buntag na, pukaw ni Mama kaniya. Gibuka ni Dan ang iyang mga mata ug mitan-aw sa mingaw nga palibot. Ug miingon sa kaugalingon, ay, damgo lang di ay. Daghang salamat! Bye-bye!